Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 16, giuluhan og ang gasa sa pagpanulti. Ang atong teksto makita sa Salmo 34:13. Bantayi ang imong dila gikan sa dautan, ug ang imong ngabil gikan sa pagsulti og limbong. Mga kapaglaom, ang pagpanulti may usa ka labing dako nga gasa sa Dios. Mao kini ang paagi nga ang mga panghuna-huna sa kasing-kasing igapasabot. Tungod sa dila, kita makahimo og pag-ampo og pagdahig sa Dios. Pinaagi sa dila, kita makapatuog makapadani. Pinaagi sa dila, kita makapahupay ug makapanalangin sa nasamaran ug nasakit nga kalag. Pinaagi sa dila, atong ikaypahibalo ang mga kahibulungang grasya sa Dios. Pinaagi sa dila, kita makalitok sa mga daotang butang, magasulti sa mga pulong nga lala sama sa pinaakan sa potyukan. Ang dila usa ka gamayng bahin sa atong lawas, apan ang pulong nga ginasulti adunay dakong gahom. Ang Ginoo nagapamatuod, apan walay tawo nga arang makapaaghop sa dila. Santiago 3:8. Kini nakapaaway sa nasod, batok sa nasod, ug maoy hinungdan sa gubat ug pagdanak og dugo. Ang mga pulong adunay dinagpot nga kalayo, nga lisod mapalong. Si Satanas nagbutang ngadto sa hunahuna og mga pulong nga dili mahimong litukon sa mga Kristohanon. Ang mga mabiay-biayong tinubagan, mapait nga pulong, masuk-anon ug mahait nga panulti, mapintas, maduha-duhaong pasangil, kinigikan kang Satanas. Pipila ka mga pulong ang nasulti nga nagahimo lamang og kadaot niadtong nagalitok diini ug niadtong nakadungog. Ang mga sakit nga mga pulong makapasakit sa kasing-kasing ug pukawon niini ang nagakatulog niyang pinakangilad og bati nga batasan. Kaniadtong nagabuhat og daotan pinaagi sa ilang mga dila, nagapasubo sa Espiritu Santo kay sila nagabuhat og sukwahi sa katuyuan sa Dios. Atong bantayan pag-ayo ang talento sa pagpanulti ay kini ang kusog nga gahom alang sa daotan ug usab alang sa maayo. Kinahanglan kita magbantay sa atong ginasulti kay ang mga pulong nga atong ginalitok nagapakita kung unsang gahom ang nagakontrol sa atong kasing-kasing. Kung si Kristo nagagahom niini, ang atong mga pulong magapadayag sa katahom, kaputli ug kahumot sa kinaiya nga nahulma o gitukod sa pagkabubuton sa Dios. Apan kung kita ilalom sa paggiya sa kaaway, ang atong mga pulong magalanog sama sa yawa sa iyang pagbati. Pinaagi lamang kang Kristo nga kita makabaton og kadaugan, batok sa tinguha sa pagsulti o pagka madali-dalion og dili makakristohanon nga mga pulong. Kung pinaagi sa kusog ni Kristo, kita modumili sa paggawas og mga pulong sumala sa sugyot ni Satanas. Ang tanom sa kapait nga anaa sa atong mga kasing-kasing malahos ug mamatay. Ang balang espiritu makahimo sa dila nga kalipay sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Ang Dios buot nga kita mahimong tabang ug kusog sa matag usa. Buot niya nga kita magasulti sa mga pulong sa paglaom ug pagpadasig. Kapaglaom, ang atong dila gamay ra kaayo nga bahin sa atong lawas. Apan kini makadaot sama sa dili mapalo nga kalayo. Gamiton sa yawa ang atong dila nga mulitok ug mapait, hait ug makasakit sa kasing-kasing nga mga pulong. Ang dila mao'y sinugdanan sa kagubot, dili lamang sa panimalay, apan sa atong isig katawo, sa atong mga higala. Ang mga dagkong gubat sa nasod batok sa ubang nasod nagsugod sa mga pulong nga gilitok. Busa atong bantayan ang atong mga baaba ug gamiton sa maayong gasa sa pagpanulti. Kansang gihatag kanato sa Dios ug dili kini gamiton sa dili maayo. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong gihatag nga gasa sa pagpanulti kanamo. Tabangi kami Ginoo nga ang mugawas lamang sa among mga baba mao ang maayo ug dili makadaot sa among isikatawo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.